everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Ay, pahiran ko yung mga luha. Gusto ano pakilag? Nahadlo ko ni Alastor Luminous. Basin og O kunsa, siya ang kaaway ni Prinsesa Hestia. siya ang kaaway ni Prinsesa Hestia. Oh, Nakaila ka ni Prinsesa Hestia? wa ko makailan ni Prinsesa Hestia. Gihisgutan siya ni Alastor. Kumao, kaaway ko si Alastor. Ang akong gidrawing nga hulagway, mawag panagway ni Princess Hestia. Ang babae nga nagpakita sa akong damgo. Nganong buot kong tato ni Alastor? Nganong si Mami ug Tate Armando ingon man ako, mo iyang ipangitaan ni Prinsesa Hestia. Unsa may among kalabutan ni Prinsesa Hestia? Ang mopil ko sa inyong giparigsaltihan, attorney, doktor. Sige, Remy. May ikatampo ka ba? Kung mao man gito ang inyong giistorya na ko kagariho, si Inday Razi na reincarnate sa espiritu ni Prinsesa Hestia nga tagalaing kalibutan. May posibilidad yun nga kaawan Inday Razi katong Alastor. Okay, kamahanan man katong animal nga Alastor. Nga inyong gitukuan nga usad sab ka alien. Basin og may gahom sab si Inday Razi. Unsa? Apan wa ko makakita bisan makausa. Nga may gipakitang abilidad si Corazon. Kung may kahuman ang akong anak, nahibaw na unta ko. Kanang iyang paghilak og mga buwak. Maulang ka na ang nakalahi sa akong anak, Remy. O gadtong Alastor. Kusgan kayo siya, di ba? Bawa ka na. Kay bisa na nga itong mga gwadya. Dili makalupig ka niya. Tuwag kay kuskan kitutuwa na. Remy? Remy, Kung kusgan totohanan, nganong nalagpotan siya sa diyang naigusis kumo ni Dong Luminos, ha? Oh, Husto! Kadong Luminos! oh, ngano, Remy? Ngano katong lumilog? Dili na lang ko magdugay, Corazon. Mula ka na di ay. Oh, basig matingano sabto sila sa nanay og tatay nga nadugay ko. Gidad-an ko man unta ikaw og mga butong. May lang gani kay nasayo-sayo ko din eh. Og naabdan ko katong salbahis nga Alastor. Og nababagan ko siya siyang dawtang tinguha diha nimo. Og sa imo mga girikanan. Salamat kayo sa imong pagtapang Luminous. Usasab sa akong katuyuan nga gianhi ko gid ikaw sa inyo tungod kay gusto ko makakita nimo, Corazon. Oh, Luminous. Sige. Tara ko. Muanhi ko matagkaroon og unya. Aron mabantayan ko ikaw. Dili ko gustong mahimo pa si Papa kanimo, Corazon. Salamat, Luminous. Nabalag ako sa kahimtang ni Corazon. Katong Alastor, ako na pamatudan. Nga kaaway siya ni Prinsesa Hestia. Sama siya na ako. Nga dili taganin eh. Apan, nga nung gusto man yung dadon si Corazon sa iyang pagpiya kaganiya. Doon ako sakit. Dong! Kaniyo to na. Ang ama ni Corazon. Ayaw na pagbiya. Nga nung
may tuyo ka siya ako. Sir, may tuyo ka ba na ako? Oh, pasalamatan ko ikaw sa dako mo natabang ka ganiya. Imo ming giluwas kaya sa salbahis nga alastor. Musa, na kwarta. Dawata kini. Agi pasalamat ko kanimo. Ayaw lang, sir. Ha? Dili ka mo dawat ining 10,000 pesos. Agi pasalamat sa maayo mong nabuhat ka na mo. Dili, sir. Mao ba? Sir, pobre man may sa amo. Sinagop lang kong tatay o nanay irang, pero sa panahon nga doon ay magkinahanglan sa ako parabang, mutabang ko. Bisan way sapi nga ihatag na ko. Nakadahig ko kanimo. Nakita ko nga sinsiro ka sa imong pagkatao. Apan hinaot pa. Nadili ko nimo balibaran sa akong ihangyo kanimo. Unsa ka na, sir? Armando ako nga. Ug si Ilsa ako asawa. Ang unsa, Sir Armando? Hansa! Ay, unsa mo pagkawa saya ay nga makigdowat ng Naiging. pagkal na ako pag-ingan og unsa. Naigking magunada ako. Abad Sa na. pagkadayan na, oy! Mikigjuit yung ko nimo. Masindot pa mo kong tingog nimo. Bayan na. Ruby Torres de los Reyes! Nahila mo ay gasugod. Joseph Cabunada! Yaw! Konsyal Stephen Melencion! Dada! Oy, Ronald Inot! Marsarte Juliet! Hello! Malasarte Juliet! Hilom na lagi ay! Malasarte Juliet! Derio Boris! Lah, di sa pare. Nagad kapugnan. Oy, Di ah, na kapugnan si Juan. Alberto Gualisa! Ay na mo! Ay, Son ko ning babaaron. da. Hilom lagi. ano yung mga kupahilo mo, day? Doon ang kuy ba? Ikaw kagiron! Sa kagiran. Oh, tanawa kong links ko na. Kagiran ba? Ikay kagiran. Kinay naong ni mong masaya ka. Ah. Ay, ambot lang niyo mo. Onsa! Da. Nay, Daw. tay, Oh, nga naman. ugma. Magsugod ako sa pagtrabaho. Uy, Isip bodyguard ni Corazon. umay noon, dong! Huwag ka pa kinalang sidekick, dong! Kiniaman ko. Kuyugan ti ka pirmi, dong. Safety kay ka na ako, dong luminos. Apali, dong, Nay, nasa dang apali mo. Habad ha, ay. Oh, sabad dawa sa isig Ming- binuang diha. Ming Ay, nga naman ko yun, totoo dong kay kuan man do kanang unang tabangon kinis tatay ni mo wasay. Ming nga na ko yun, apali mo Magsidekick dong, ka. Oy, pastilan ikay unag kaigo baanga ka. Akining maayo noon dong ha. Doon na ka nagtrabaho. Og ang nakanindot, katauban ni mo permi ang babae nga gipitek sa imong kasing-kasing. Si Enday Corazon. Dong, mingaw, nagkakuning apaliha, dong. Ilikay dong, ilikay. Kumagkay kayon ka, dong. Butsahe, ha? Borotsahe, O, dong. sadang bono sahay! Kahanggaw lang gini mong usaya kay salot di tayo ng imong mga kabuang ay! Apali dayo. Oh, kaon apali dayo. Sige, saba ng apali. Ay, pad na ko, hagtik ay ni Say. Tilaw ka. Alay! Corazon, may tuyo kami si daddy ni mo anak. Unsa ka na, Mami Elsa? Dada Armando. Anak, nagkuha mi og taong magatabang sa pagbantay kanimo. Si Tita Rimi di ay. Di ba? Siya man kanunay ang akong ikakuyog. Oo. Nausap si Tita Rimi ni mo. Mo'y mamahimo ni mong bantay. Apan lahi kining tawhana ang buot na mo ipasabot. Nga mo yung bantay kanimo, anak. Magasalig kami kung sa panahon moabot ka tong gingandan og alastor. Ug hasiun ka og dadon. Naibaw kong nabala ka kay mo, Mami, Dad. Gani, ang inyong gisulti ka na ko. Ang may tungod din, tiya. Wa ko'y sulti sa uban. Aron dili kini makatag. Apan nga nung katong alastor.
Kaaway mo siya, korason. Higbit mong kaaway sa dihang ikaw pa si Hestia. Mami, Maong gusto ming maniguro si dada nimo. Dili mi gusto nga mailog ka ni atong alastor gikan ka na mo. Mao ka na, anak. Makikamatay mi. Una ka na mo ihatag kaniya. Husto si dada mo, Armando. Makikamatay una kami, una kanya makuha gikan na mo. Ug may gikuha ka ng tao. Tao nga kasaligan. Kusgan sa pagpakikaway. Ug siya ang pantay kanimo. Pasudlaragod siya, Rime. Oh, attorney! Siya. si Luminous, siya ang mabantay ka na ako. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.